Paita ning masunugan ta oy. Ubalik jud ta sa zero ba. Pero sige lang. Siguro mga pagsulay na to. Pero pasalamat gyapon ko kay karon nakabangon-bangon ako. Pero karon oras na para maningil kog balik. Oh no! Kabalo mo Mads? Unsa man na Ate Alma? Ang katong kolektor nabuwang na. Sure di Ate Alma oy. Tinud lagi. Kita ro gapon, nagdamdalag sa ako. Na, luya po kahimtang ato Ate Alma oy. Sa ato pa mapit sa atong utang tanan ani. Insakto. Pasalamat ta kay nabuang kolektor. Yes! Ano gitay utang? Ay, thank you Lord. Yay! Impas sa ato utang karon. Mad, balitain mi kung naapay magpautang ha. Oh, salamat. Makautang na butag utro sa uban ani. Bate ka na Mads. Oh no! Patay. Ingon ka tinabuang. Galasgaw, apil ako nabuwang. Na, abi na ako maimpas sa tong utang ani. Oops, way dagan. Oops, asa ka? Diri naman ko sir. Marama kay ka, action kay sibat. Karon di mo matag, mabunalan jud mo. Relax na sir kay mahatag man ko. Aw, naara man day na. May nang magkasinabot ta ba? Nara sir oh. Action pili kag lakaw. Ayo, sir. Pakayuan. Sir. Hangyo ni. Pakayuan ako karon. Sos ni mo, wa na ni hangyo. Kita kanimbunan, basig kanimo hangyo sa mo ha. Lagi. Mata ko. Oo, na mata ko. Aw, kana ba? O na kung ganahan. Ni ikaw. Kabalo ba kasir nga muhatag di ko sa imo. Dara sir oh. Kana ba? Mo na kung ganahan. Good job. Patay ko ani ron. Ibigay mo na para di mapunalan. Ibigay mo na. Ato ka po nitong ana, uy. Oops, usa pa man imong gipabot. Kaning bunal, umatag ka. Naaman sir, oh. Matag man ko. Kana ba? Good peer, manay mo? Tay, hadlokam din kolektora ni. Gaya mo hatag, oy. Check laro ni sa Ate Alma ba? Makuhaan na po itong pangtungit ani. Kasi oh. Ana ba? Dali naman dahil kayo. Ana ba? Dali naman dahil mo ka istorya. Tanawa, ikaw mag Ate Alma. Tanawa Ate Alma, nakuhaan hinon akong pangtungit. Tanawa. Ang alawan pa sa akong laki. Makulabot. Nga niyon na dahil proper sa pagsingil para mo bayad jud tanan ba? Pak! Dabe? Dako na akong income ron. Na isahan jud.